So ma'am na nag-deliver na. Ari lang dong. Pwede nga na dire. Naapi lang siminto. Na ma'am agka ng materialis. Ko ni Ma'am Ivy Birano. Salamat kadto sa imuhang kabuotan Ma'am Ivy. Aram dali ra jud kadto ka nakapadeliver. Hindi na dyan di basta-basta ni among kusina. Kaya na, mga ligon kadto ni, mga baga dyan ni nga mga tuan. Guys, majong buntag, majong adlawon ug majong adlaw na tong guys, majong gabi. So mga viewers diya sa laing nasod, bitaw ka ng kung napud ni si Ruby Provinciana. So di na po sa atong kusina ni Ruby Provinciana. Daghang salamat sa Ginoo sa mga grasya ko alis guys kanang Bicol Express siya. Kuan kanang puro bitaw unod kanang tawag to lomo. So katong lutuon jud og Bicol Express guys kanang lumo kay arong humok ra bitaw ang karni. Diyan napog koy kuan guys kanang munggos. Set out ko diha ni Hansan Blanton, nagluto sa munggos nga gibutangan og tuno. So lami ipod ni kadto ni sa guys. Sabaw pa lang, so yummy na. Diya humot ni sa kadto guys kay han isang gibutangan og kuan. Gigisa pud na sila sa og kanang karni gamay nga na ba. Diya kuan kanang butang cubes para mulasa nga tuhang sudan. Nana si pork cubes. Good morning diha Ma'am Bisminda. Kanang tanawa na tuhang Bicol Express. Ug natay ginataan nga munggus. Lami kadto di sa guys kay man sila ay ma'am kay man gipangita sa mga tao kung may mga tinunuan malagi na sa job kadto sa papaidi nagkudkud. Salamat sa Ginoo, salamat kaadyo Ma'am Bisminda sa imong ka buutan ug sa imong ka maadyo. Ang Ginoo ra mo ba sa imong kanang ka maadyo matinabangan. Guys natay ginisa nga utan. Kuan kanang utan kuan lang guys kay manay mahalin sa mga tao utan. Ja, bihon ra silang giluto guys, bihon nga kuan lamian man sila dani guys kay wala palaman sa bread ba, sliced bread. Jadi guys ang last nga giluto guys kuan utan. Sari-saring utan. Yan na tayo inunan ah. Mingaw pa kay alas 6 pa, mga alas 6:30 na yung mga tao. Diyan na atong i-display guys kuan kanang utan nga munggos. So utan is nga munggos guys nga naay okra. Nasa say okra ja gikuan ni sa kay gitunuan, lami kay nasa kay nay tuno. Ja kaning atuhang utan datong Bicol Express ug kaning bihon pansit. So mara lang giluto guys kay nalagi bang kuan nga may klase. Nayuban nga kuan kanang section na ubang kuan nga may klase.
Kaya ako mga suki o si Miss Tanawan. Gahapon diri si Inday Bambina. Kani ako din. Lasag na. Para nimo 100. Sudan guys, nay gamay na pud nga Bicol Express sudan na Panday. Gamay nga utan. Nay may utan dari na kibuburito na. Nay mo utan dari paborito nimo ba? Nay ang assistant ako oh. Hakot sila ma'am. Bugatay ka doon yung kuwan. Baga ka doon nga. Angle bar. Hakot sila ma'am. Bugatay ka doon yung mga kuwan. Di lagi ni mabali ning atuhang bay. Grabe di jud ma'am. Di jud bay lalim mag pahimuta og bay bisag kusina ra. Di jud ay lalim. Pero kay nasugdan naman jud ni ma'am. Salamat kadyo. Naghan kadtong salamat ma'am kay sama mo din nasugdan naman nato ni di. Padadyon ta, laban ta. Ja naghakot lagi sila anja. Nadyo-ladyo man po ning agihanan lagi dari di ah. Latos babaw. Sa siminto kay naa nagpapuno ko og siminto kay para sa kahaligi kuwang waligi sa kahaligi ma'am para makabit. Lagi mo tarti mahalaga. Gahakot sila ma'am kay nagpapuno lagi ko og kanang siminto para sa finishing dapit sa dagat. Ug kanang haligi usa. Kuwang man haligi isa datupit sa CR. Kanang kari ilang finishingan nila karon kanin dani dapit. Mas Kuya Rodi nga madu kay naulian na siya sa Lagundi. Unja mahuman sila finishing dani mama. Nagpuno pa ko og kabilya. Suwatan to nilang kabilya kay i-deliver ko no karon nagpuno man ko. Para pustihan dari sa likod kay wa pa man pusti dadto usa para mat kuan na bitaw sa makunik na ang kaning pusti usa ma'am kuwang ni para didto tong sa CR. Para may dugtungan dito na matibuok siya ba. Matibuok na ang kusina. So man ilang buhaton dya umuabot tong kabilya kay nag-order pala yung kabilya. Ihatid ko noon dya. Ay, na bibi ko ligo. Ay, ligo-ligo amo bibi. May baho na amo bibi, wala ligo. Baho na amo bibi titi, oh. Baho na nakiti amo bibi, oh. Ha? Baho na nakiti, oh. Dante, ligo dali. Nahay mabita ni ligo ako. Amo chabi-chabi, oh. Chabi-chabi amo bibi, oh. Amo chabi-chabi bibi, oh. Sabi-sabi na mo baby oh. Sis, wala niligo. Naligo guys. Nakarada na iyahang lawa sa shampoo na Palmolive. Humot na niya mo baby oh. Humot na. Di ang tilbi. Ang tilbi. Ang titig ang titig di. Buhok ng titig. Ano kayo? Ikaw, up na dito kasi muna lang ikaw. Up na dito. Ikaw, up na, up. Humot na. Humot na, humot. Humot na. Ikaw? Uy, Ismail, be? Ismail? Wala man mo Ismail lagi.
Suko mama. Suko maligo. Niyo to ta guys, munggos na gitunuan na ya. Kuan magkinuan nga munggos. Kaon jud kay irong himsog mag dara na nabilin nga kuan guys, karang gamay nga tawag ito Bicol Express. Utan. Jadi apa jud kuan no? Salin sa pista. Kumba. Apa nawang ka? Ha? Apa nawang? Apilas na akong gani kanunay na. Assistant guys, dyan may tagahugas. Okay, karakadi anak. Ipatuo ni dyan itong mga sila na sudan. Okay ka? Yung hapon na itong tanan guys, kanang mo nilang nahuman karon. Kay ganiha, mga manamatan nila, dyan kay nagpahakot lagi ko sa materialis. Manawa sila kasugod ug sa jo mga alas 9 na sila nakakapi na kasugod. Pero hapit na gamay na lang jud kuwang Ma'am Bisminda. Salamat kaadyo Ma'am Bisminda sa imong kamaadyo ang Ginoo ra jud mo basa. Imong kamaadyo ma'am kanang grasyahan kag daghan sa Ginoo sa imong ka maadyong tawo nga itabangan minimo nga maingani ning amuhang kusina. Aron ra kay araba din kaadyo mo kusina guys, Ginoo ko mura na kag kuan ka nang basta na asa siya guys. Gikan lagi mi sa Santander kay namlit na pug para ugma guys kay magkuan ko magbiko. So magprepare na pug kuron magunot na pug kuron og lubi. Mo ni nahuman nila. Kay di pa pud lali magganang magpinising lagi nga na ba forma. Diya na forma na sa sangatanan. Puhon dadto na pus likod sila. Ila na pud nang ikuan dya. Kanang si Purlins di ay uguan, pinturahan pa magud ni siya. Diya ganiha, arang kabisi man kadto og nag-deliver wa pa nasakay ag kuan, pintura og katong tawag katong kabilya kay dapat maghaligi ta sila sa likod kay na pa may haligihan dito likod pikas. Sa kahaligi nga ingana ba para mabuo ng katong kusina. So kusina sa diya atong buhoon. Puhon dira siguro ni maabutan og New Year kuan na ni take off na mabutang na putong portahan diya portahan ma'am wa pa man gi-deliver kay nga gi-deliver karon maya hapit ra man kuto nila basta na sila i-deliver baka nang wa naman ko nila pabayara og charge kay wa lagi magbasa makahuwat ra kuno ko buan sila kanang og na-deliver sila dapit diri sa nawan ila na nang isabay. So magbunot sa kog lubi guys. Le di na ka makanambo na nanay bintana le. So guys, diyan naka-ready naghahangkuan guys kay magbunot tag lubi. Ako tigbunot guys kay papaidi mo tigkudkod. Kamot na guys kay wala kay tay kabayad sa panday. Demi panihapon kanang wala mi nag-vlog dito panihapon kay kuan kanang lubat lagi ang cellphone diyan ako diri sa kwarto ni Cristel kay diri sa kuno magdugdug sa kuno guys ba. Magdugdog sa kuno mi. Bitaw mo greet Demi og happy birthday sa tanan ng mga nag-birthday karon ja.
Happy birthday day ni Sheila. Tashalab. Tita Sheila diha sa Cavite. Anja kuan kanang tawag nito guys kanang nag-prepare lagi ko og kuan. Man ako prepare og kanang bunot og lubi anja. Nas papaidi dito siya maggudgud kay ija man ang gudguron daan kay ako ra may maglatik. Anja matugdi ko sa jo kay makapaglatik ko sa jo kay malagi na nay mga ni order og biko. Para po sa i-display dito sa ang tindahan. Daghang kanong salamat day sa mga namalit sa sidan nga balik-balik di sila pamalit sa mga maestra na res kuan. Ito guys, wa day klase nagka-lunis manis Kristiling uli pud ni kay Hindi man ini kalun. hari di nagka-lunis nja. Klase si Kristiling nung ganiha online ra. Online class ra si Janja. Matong paghaman ni jag online class siya kung gitabangan no kuan siya ng hugas. Siya nang prepare kay kuan kanang mamanis siya mabata guys kanang matinabangan ni kadto. Hindi maruluyon man siya liwat man siya ang mama. Maluluyon, matinabangan, ginahunaon natanan ba anja. Wala na magyapil si Nicole guys kay di siya magpaapil lagi kay. Kanang di na mo ni Jo makita si Nicole day mo. Aga nga ako magbukog. Mo assist na handahan isang gitambawan og lagundi guys kay kuan kanang ubo. Kanang murag diyang ubo bitaw nga murag gahi ja. Ako kay pag ubo na guys kanang igora mo ko ninom lagundi kato ang pagaw bitaw naalala mo sa unang may pagaw ko na ubo ko. Dali ka sa nawala. Excuse me kanang katugon ako guys kanang mahigda na ko ron kay masadyo lagi ko kuan. Diya to gidjahang kuan guys diyang naong gipilit sa bungbong to ah. Mora man nihang tanawon guys ug kanang nasi sa eskwelahan dari ra mo sa kwarto. Ara ra pud ko magkuan kanang magigda-higda kay wala ra pud hang kaawan si Crystal kay naman pero bira makita na diyang picture Na guys. murag tagla ka usling naso. Kanang mingawon ko ni sa bayas mag ano tan-aw ko na si diyang kuan ah. Guys, mo to ang video ko ron guys. Daghang kadtong salamat ninyong tanan guys. Salamat sa mga silent viewers, mga kuan kanang nagsubaybay jud ani hang video nga gisubaybayan na jud mo gahong daily life nga na ja. Og kuan pala man jud guys kanang napalagay taga-sunod na sa hang video kanang napala mo koy photographer ba na sa tawag na kanang makakita jud mo kung saya manggit buhat nga nagdagan-dagan ga dali sus kay malagi na guys kanang rambi ka busy jud na guys malang di jud ko baka video bitaw ug napala man siguro yung magtig-video na kung makita jud ninyo kung saya hang gipang buhat tanan-tanan dya. Di man dyan yung mabidyo na tanan guys. Kaya lang magsigko gawid-hawid yung cellphone habang katrabaho ko. Nga naman ang di dyan mabidyo na tanan ganihan. Ang hipos ko na to sa mga sagbot at pikas. Ipang dauban po ito na mga kuan ka lang ipang dauban po ito na mga lubi bita ito mga patay na guys. Kaya murag masag na nga baho na ba dyan. Murag na ilang baho daring. Murag na mapaminawan bita nimo ko ng mga lubi nga nga baho. Lain kayo paminawan ng baho. Bawa ito ang gipong dauban guys dyan. Mga saghan kayo salamat ninyong tanan guys og always nga wa mo kuan ba mo lagtay gahang pasinumdum kaya ron agad tabang na nga maka sweldo ko kanang og di pud tungod din guys di pud ko makasweldo kay kamo ba sa tig sweldo namo kay mao na og way mo tan-aw wa poy musud nga sweldo nga na ba mga dako kadto mi pasalamat ninyong tanan. Salamat yung tanan mga komentor. Salamat ka adjo. Mo to imong video guys. See you in my next vlog guys. Love you all kay murag kuan jud kanang katugon ako kanang mutugos ako ba kay musadyo lagi kog kuan mata. Musay mo mata ko alas 2 ug kanang magbiko guys alas 2 ko mata pero di ko magbiko quarter to ay dili alas 3 media ko mamata ug kanang YB ko. Sa mo to guys. See you in my next vlog guys. Love you all. Bye.